Hello mga kamags, this is Indians TV. Welcome back. Karon ato na pong pagka-reaksyonan usa ka random nga video nga atong nakita gyapon sa ato dashboard gyapon diri sa YouTube. Kini siya usa ka batan-on nga ang pangalan mao si Romel Amante. Oo. Tanawa sad ang iyang channel mao pod ang iyang pangalan Romel Amante Comedy. Oh, subscribe mo sa iyang channel ha. Bisitaha iyang channel. Kung ganahan mo, kuan mo i-subscribe siya. So kini pod nga kuan akong pong ibutang ang link ani sa kini nga video diri sa atos description. Oo, para kung di mo ganahan nga na nagtabi kintay o nag-react, pwede mo adto sa description, i-click lang to ninyo. Okay? Sige. Kini day tuod ang kanta nga iyang pagkantahon karon mao ang sikat nga kanta karon sa Dilaw bali. Dilaw nga mao ang uhaw kung sa Tagalog pa, pero iyan ang gikompose nga Binisaya version bali. Naw na to kung unsa begini ang ipag gihimo nga kuan, gihimo nga kanta sa uhaw nga Binisaya. Okay? Sige. Di na ta maglangay. Pero sa mga bag-o diha nga nasa akong channel karon nya ganahan ka, maganahan gyud ka ani. Subscribe na para ma-update ka sa sunod na video nga atong i-upload. I-like na lang pod para i-recommenda ni YouTube sa ubang mga tao nga wala pa kita ni. Okay? Sige. Di na ta magdugay. Magsugod na ta. Okay, sugod na ta. Wow, Bisaya version. Okay. Sukad pa jud sa una hangtod karon na agihapon ka, wala gyud na usab. Kuya Wala ka na usab. Isag asa pa ka mapunta na agihapon ka na ko nagsuporta. Wow, kayo. Bravo, sugay mga Bisaya pod. Ug sa panahong maglisod Naabi mo blending no? sa lingkod Second voice ba? Ngisi-ngisi ra. Inod anay Ay grabe kanindot kayo kay sa pagsugod pala sa iyang ko ano. Si bumurag atong natanaw sa iyang nga murag excited siya nga iyang ipakuan bali ang iya baling kanta o ang iyang gikumpos bali nga sikat kay nga kanta karon baguhay pa lang nga kanta ni sikat kayo. So iya pong Bisaya bali. Nindot kayo. Nindot po ganyan kuya pwede kayong bata po day. way plastikay di mangunay Puyog tabay way biyaay Okay. kapit kamay walay makalabaw sa kamaayo tinuod ka nga best friend ko. Okay. Magpabilin nga ikaw kung naako'y problema nga di na ko makaya, ikaw akong kasumbungan. Guwapo kayo Bisaya ba? Madayon kong tabangan dili yun mo balibad bisan pagi mong ulo naglabad na agihapon ka maminaw sa ako i-comment ko nun ninyo bikong taga diin ni si Romel Amante o taga diin ni siya. I-comment sa atong comment section kung nakakuan mo niya ani. Wapa ko kuan ani, first time na to ni nga nag-react sa iya. Okay, badayon ta. Sa panahong maglisod ko na arak ka sa lingkod ko.
Wo oh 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 Inut anay way plastikay di mangunay Uyog tabay way biyaay kapit kamay Okay. Walay makalabaw sa kamaayo Tinuod ka nga best friend ko Magpabilin nga ikaw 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 Okay. O subscribe mo sa iyang channel ha. Romel Amante Comedy. Mana iyang channel. Subscribe mo sa iya. Sa kaguol o kalipay na akabay nga mo damay Pagkasadya kung magtuban ang problema Pagkalimtan, pagkanindot kung ang tanan Magkauban, magdamayan Ipalabaw ang kalinaw Tinod anay, Okay. way plastikay, di mangunay. Uy, Isa magkakuan ko bagay grabe gini mga Bisaya gyud. Grabe kay mo kumpos og mga kuan gawas sa kanang naim parody ng mga songs bali. Napoy ila ano pong kinuan po nga tinarong pud bali usak to nga kuan ba. Nga lyrics ba nindot pa paminawon pud. Oo, nindot kayo. Kita lang kay dito kayo ingog mo kontag ang uban dili kay mo appreciate kung Bisaya bali kay tungod sa atong language man gud nga gidala sa Pilipinas is Filipino o Tagalog bali. O ang Bisaya mo di kayo kuan sa ila pero nindot kayo daghan kay mga singer sa mga Bisaya nga nindot kay mo kanta. Oo, di ba? Kada sagaran singer mga Bisaya nindot ba ya? O wapo ko nagkuan nga ang mga Tagalog dili nindot og tingog pero mostly ba nindot kayo gikan sa mga Bisayas ug Mindanao o nindot kayo mga kanta nindot kayo mga tingog po padensa ta. yung tabay, way biyaay, kapit kamay. Walay makalabaw sa kamaayo, tinod ka nga best friend ko. Magpabilin nga ikaw, ikaw, Ikaw ba imbis uhaw o ikaw? Okay. O subscribe mo sa iyong channel. Romel Amante Comedy. Okay, nahuman na po ang usa na to ka random na video na usa ka batan-on bali nga nagkanta pod sa sikat kay pagkaron nga kanta mao ang uhaw. Pero kini siya gibisaya niya o gikompose niya, gibinisaya niya. Ini siya mao si Romel Amante. Mo tanaw na to. Kay ganiha sa iyang pagkanta ganiha. Excited sa ako nakita sa iyang naong ba excited siya nga ipadungog sa ato ang iyang bag-ong compose bali nga usa pod bag sikat kay nga kanta karon iyang gibinisaya bali. Oo. Makaana po ko ba kung bahin sa iyang tingog dili po nato makuan siya nga dili nindot og tingog kay nindot siya vibrato maayo siya og kanang maayo pod siya og kanang ang klaro kay ang iyang tingog bali ba. Oo, klaro kayo. So ambungan pod ambungan pod na po suraan po nga bata pod. Sunod usap pod kini nga kanta gyud makaana ta ba nga di ba ka siya makapiright ani no nga bag-o pa man o tanawon lang po nato kung sa atong pag-upload na to ani karon kung makapiright ba gid ta basta bag-ong kuan bag-ong mga kanta bali o mga music bali kuan man gud copyright mo guna ni YouTube gud kay tungod kay sikat kay ba labi na kani usa ni sikat kay ni karon nga kanta pero ambot lang gud ka ato lang pud pedahon so bahin sa kining sa iyang kuan kaning pagkanta karon
niingon ko ganyan nga i-comment ninyo kung nakaila mo ani niya o kung taga diini siya, pila na po yung edad ani niya, unsa gyud mao ba full time ba ning bata ani sa iyang kuan, sa iyang paghimo o nag-eskwela pa baka ni siya paghimo ani video. Oo, i-comment lang ninyo kung unsa gyud ni siya, kung nakaila pod mo niya ani. Pero nindot po kayo siya mo kuan pod. Sayon kay compose na niya. Ano uban ng mga kanta nga murarag ang Tagalog i-translate lang ato sa Bisaya, pero lisod ba gihapon na imo ba yan ang himuan gihapon og kanang ang iyang lyrics bali nga binisaya maigo pod ba o mo sakto pod sa istorya bali sa kanta gali, istorya bali na istorya bali ba o lisod dili na yung basta-basta pod na pagkomposa na. Dahil ka ingog imo lang i-translate nga online man po nga imo lang i-translate diretso nga walay tumong murag kung sa kuan pa English pa way grammar ang mga sentence bali nga pagkakuano na, pero kini iyan nindot kayo, di ba? Nindot kayo. Sige, sa inyo kasulti sa atong video karon, i-comment ninyo. Ayat ang mga human ha, sa mga bag-o diha nga nakita sa atong video karon, unya giganahan mo, subscribe na, i-hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod na video nga atong i-upload. I-like na lang pod para i-recommenda ni YouTube sa ubang mga taong wala pa kita ni. Okay? Sige. Di na ta magdugay, hangtod sa sunod. Kini si Indians TV, proud Bisaya. Peace out. Sa panahong maglisod ko, naarak ka sa likod ko. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Inut-anay, way plastikay, di mangunay. Uyog tabay, way biyaay, kapit kamay. Walay makalabaw sa kamaayo, tinuod ka nga best friend ko. Magpabilin nga ikaw